Lamig ng gulay ba? Tinunuan. Talong nga torta. Hala, episode 12, braday ni Taman. Kuan man yan. Ay, bitin man kayo ni salidahan ni Bay. Busog naman ko eh. Puso na gawin ako ni. Ah, Be! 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 Saman! Tabangin sa ko gipos dire, Be. Kay magkuhan ko ba? Manglaban ako karon. Ano? Unsa naman ni? Uy, ano po ng style niya yung nana, oh? Pero hindi kita kulana na niya, uy. Ambot ni mo, bala ka dira. Be! Be! Unsa man? Target locked. Ah, okay, Be. Naramanday na. Ramanday na di eh. Kailangan pa siya yung nana kurminte jud para lang kamutabang sa kuha. Ipo sa plato. Hindi niya. Be! Cute kayo ilang love story, oy. Be! Saman? Tabangi sa kog silhig dari bibi kasi magkuhan dari ako kay aton sa nakuha ang kuhan ako dito. Kanang mga nilabhan ba? Ambot ni mo, oy. Naku, gitan-aw dari samo kay ka. Atay. Asa man ni si Hano, uy? Permintin na lang jud yung unaan Be! Unsa naman pod? Tabangis ako diri ba? Target locked. Ay, okay, Be. Snara man din niya. Kailangan pa dyan yung nana perminte, Be? Ha? Sumana ka, eh. Tarong nga kay tarong sa akong nilabhan dito. Dira, pa man musugot tayo. Huwag na ay padanilog, eh. Ay, my God, nagbalik na dyan sila. Ay, habi na kung di na ni sila mabalik. Mahumanay na baya niya. Wa pa nagbalik. Sige, radyo magtanaw Korean ba? Nya, humna kasi mong trabaho dito. Mala jud, humana ako tanan. Nakapang ko, nagagagani, halay. Ay, humana ka. Siyempre, magal lingkod-lingkod na ko dari kay para bibi time na pod ba? Love you, Be. Be, love you, Be. Ano, unsa naman eh? Permintin na lang dyan yung unahan eh. Binuang man eh. Be, I love you, Be. Target locked. I love you too, Be. Urdoy, Marke.